Kaninyong tanan, ngit-ngit na pero hapon paghapon kay alas 5:51 pa man. Pero sigurado ko mahuman ni akong humiliya alas 6. So mayong gabi ina. Mayong hapon ug maayong gabi kaninyong tanan. Naata karon sa ikaduha ka linggo sa Adbyento, second Sunday of Advent. O kahibaluta o nasayod ta nga ang Adbyento mao ang panahon ang tiempo para sa pag-andam, ang pangandam sa the birth or the birthday sa ulog sa iyang birthday, no, sa Christmas. So it's a long preparation. In fact, very intense ang preparasyon nato kay naatay 40 days sa Advent. Unya napagyud tay 9 days. 9 days ang atong Misa de Gallo, no? Special na sa Pilipinas. Pero sa tibok kalibutan ug sa tibok sa simbahan, ang Christmas celebration liturgy gi-extend og another 9 days. So inana ka importante kining atong pagsaulog sa birthday sa atong Dios, kay importante magyud na siya. Ay kung wala pa mabuhi si Kristo, wala ang atong kaluwasan. Di ta maluwas sa mga sala o sa the power of sin or poder ni Satanas. Karong ikaduha, usa ka imahin, karon ikaduhang Domingo, usa ka imahin ang ipakita sa ato sa simbahan nga mao si San Juan Bautista. Kita kailan nagyudtaan niya. Daghan kay na siyang images, no? Una, ang iyahang gipanulti, ang iyahang wali, wala maiba, murag wanggid siya kanang align sa pagwali sa Ginoo. He was preaching repentance. He was telling everybody na hinulsuli na ang inyong sala kay hapit na moabot ang ginharian sa Ginoo. Ug kanang mga pulong mausab ang pulong ni Kristo. Katong si Kristo kung siya ang iyang when he will be the one preaching mao gihapon, repent and believe because the kingdom of God is at hand. So parehas makita nato nga si Juan Bautista, he was really usa siya nga he was pointing to Jesus Christ. Pero adunay usa nga punto nga sa iyahang pagwali nga angay nato tagaan og atensyon atong tutok atong tanaw maayo. Diin niingon siya, ipakita ninyo ang inyong paghinulsol nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong mga buhat. Usan ni ka-importante, no? Ipakita nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong mga buhat. Ang atong mga buhat angay magpakita sa atong paghinulsol sa atong mga sala. Medyo controversial ni siya kay kung ang sa ato pa ang maayong pagbuhat, ang maayong kinabuhi, usana nga timailhan nga kita naghinulsol sa atong mga sala ug kita nagpabilin sa pagtuo ng Kristo. Ang konteksto ani dinhi sa atong nabasa, dihay mga tao nga nianha kaniya aron magpabunyag. Iya gibunyagan kay nagpakita sila nga naghinulsol sa sala. Pero specifically sa ikaduhang bahin, diha pod ang mga Pariseo o mga Saduceo. Niduol kaniya, wa ta maklaro kung mapabunyag ba sila o dili, o posible nga maminaw lang sila kung unsa ang iyang ang gisulti ni Juan Bautista. Kay ngano
Si Juan Bautista by this time was gaining followers. So murag naniid sila kinsa man ni. Pero sa diha nga nakita ni Juan Bautista ang mga Pariseo, iya gidiretso. Iya pagani sila ginganlan nga bitin, mga bitin. Although magpahibalo lang ko ninyo nga kining ebanghelyo sa pagsulat ani adunay away. There is a conflict between the new growing religion, the new growing Christianity ug ang mga Judaism. So makita ang ilahang pag-away. Kung baga nagkasumpaki ining duhang grupo. Kini mga Kristiyano mo'y ni gawas dito sa Judaismo, and Judaism remains, pero adunay conflict. Ang ilahang conflict makita nato, mabasa. Pero even beyond that conflict, makita nato dinhi kang Juan Bautista, no? Sa mga pulong ni Juan Bautista nga ang relihiyon o ang pagtuo angay may pakita sa tinuod nga kinabuhi. Ug ang tinuod nga kinabuhi angay may pakita sa dili sa pagpadayon sa atong mga sala, kundi ang pagbago sa atong kinabuhi nga mubuhat ta og kaayuhan sa matag usa aron kanang atong pagbuhat sa kaayuhan maoy timailhan na kita naghinulsol sa atong mga sala o kita nagpabilin diha sa pagtuo sa Ginoo. Importante kay na. In fact, ang usa niya ka example, giingnan niya, ayaw mog salig nga kamo mga Hudyo nga inyong gitawag si Abraham nga inyong tatay. Remember, Abraham is the father of the people of God. Kung kadtong dili mga Hudyo, wala diha sa angkan ni Abraham, dili sila apil. Moto kaniadto ang panglantaw. Pero ningon si Juan Bautista, iya gibag-o ang paglantaw. Ayaw mog salig nga kamo nag-ingon nga amo amahan si Abraham. In fact, ningon siya, kay kining Dios ang Ginoo, pwede niya himuon kining mga bato na anak ni Abraham. In other words, aron may pakita nga tinuod yun ta nga anak sa Dios, mga anak sa Dios, angay maipakita dili lamang sa ato ang nationality or even kung karon dili lamang kita mga Katoliko o kita mga Kristiyano o kita nagsimba o kita nagmisa, dili lang sa diha maipakita ang atong pagkaanak sa Dios, pagka-Kristiyano, Katoliko diha sa atong kinabuhi o ang pagbuhat sa kaayuhan. Honesty sa atong businesses, forgiveness, pagpasaylo sa kadtong mga tao nga nakasala kanato, pagpangayo og pasaylo sa atong nabuhatan og sala, og to understand others, to be understanding. Kini mga kaayuhan na atong mabuhat sa matag adlaw, kini nagpakita sa atong paghinulsol sa atong mga sala. Ug kining maayong buhat nga atong nahimo, nagpakita usab nga nagpabilin kita diha sa Ginoo sa atong pag-ampo ug sa atong in our faith. This is a very important image. Importante nga kumbaga gilinyahan gyud ni San Juan Bautista. There are many images kung unsay mahitabo kung dili ta magpakita sa paghinulsol
image diha iyang diri nga samag usa ka kahoy nga putlon kay sunugon or sama sa kanang humay, no, nga buwagon ang tinuod ug ang upa tapos isunugon pud to. These are images of what will happen if we will never change our life. Sa atong pag-andam para sa kapistahan sa birthday ni Kristo, ato ipakita ang atong tinuod nga pag-andam pinaagi sa paghinulsol, pinaagi sa pagbag-o sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagpadayon diha sa mga maayong buhat aron kining atong kinabuhi nga maipakita didto sa atong maayong pagbuhat, magpakita usa ka timailhan sa tuang pagtuo o ang atong pagpadayon